Na ako'y kalibgan ko ba? Bahay na si mo nga kumbaga kanang adunay makita si mo nga refleksyon ni Papa Jesus. Kumbaga ang panagway gud ni Papa Jesus ang makita gud si Muha. Pero espiritu siya. Masabay dahilan nako nga si Muha man gid siya mopakita. Nya daghan pug nakasaksi nga kumbaga imong kasing-kasing mo sidlak siya nang sulaw kaayo imong naong na makita na mo diya sa sulod nga magwali na musulti sa kamaturan. Kumong tambal pug ka sa mga masakiton. Pero dili tanan pakitaon. Dili pud tanan pakitaon. Nya usahay mo hayag kay mong naong ana dili kay kaharong ang uban nga nakakita nya ang kamot nimo buslot man ang buslot unsa may kuanan ako nga kumbaga ba naglibog ko ba kay sa kadugayon sa atong kalibutan nga abot naman tag 2023 karon pa magini nga panahon na sa espiritu nga nahitabo nga si Muha pagyud na mo makita nangkon sa Ginoo pa Dios. Daghan pod sa maganin na nakuy na sikat karon nga nag-viral no si Senyor Aguila nga ingon siya nga siya ang Mesiyas. Daghan nga nalinlang nga mga tao niya. Pastor pod ni ingon sa Dios. Kumbaga wala makita. Kaya na may mga kuan ebidensya nga ilang kumbaga ilarang giilad ang mga tao. Nya si Muha wala may nakita nga kuan nga binuhatan ni mga dili mayo kay sa nagapaniid man jud ko na dinhi si Muha kung matagadlaw na among ko dinhi nya daghan po nakasaksi nga mga tao sa imong binuhatan kaniadto ug karon nga wala kay wala po ko sige basa og Biblia wala pod nya mabalaan tanan kaya alam nga karon mo kung magbasa po ka karon mahubad din mo ang mga kuan binasa ang mga sambingay nga lisod kay sabton nagisay-say nimo tanan kamaturan da sa Biblia nga wala ko ginamo nadunggan kaniadto sa akong sa mo ang mga magwawali. Masabot pasabot anakol para pud makabulo pud ang atong mga subscriber nato, mga viewers. Bahin si mo. Kana lang kol. Kung ikaw boy naglibog ka boy kay karon lang ko nindawat anak karon lang pug ko ning hatag sa kong kagalingon ngadto sa Dios. Naman na sa kong kasaysayan 20 anyos na ako katong nagsulod ang kainitikan sa yuta gani niya ato day nga time magdala di ko'y passion kumbaga ba sudlan ako tanan sulod ko sa simbahan bisig unsa nga organisasyon unsa na dito ay padala ko nila mo dito nga ako ang stepping stone. Kung naglibog ka ako po naglibog ko kay hindi kagabi bisag asa ko maglakaw ko di ba nag-ingon ng kasaysayan no gikan sa estado pamatalam salbasya matalam diri Tibia pamatalam baklay ko ano Tama. Kay tama ko mission sa una katong UR na mo di sa simbahan estado San Isidro kay ni kahapon wala naman sakyanan manupal nakalakaw po ko padulong sa matalam ana kanang maglakaw ko boy mawala akong kadlok kay ano mura magdagauban gid siya kanako say magkanta-kanta ko nga kanta sa simbahan niya wala ko kadlok kasi gabi maglakaw wala ko kadlok ba kay sukad atong pagsulod na tong katugong nagdala ko sa Batanon Andre magbuhat ko script mga drama unsa niya katulog man ko diya sa simbahan ako ra asara ako ra diya makatulog niya kanunay naman siyang magmensahe nako dili sa mensahe sa dalunggan ako sa mata mo pakita sa akong kasing-kasing niya naglibog ko makapasulod nako sa simbahan sige ko pangutanag unsay Holy Trinity sa pare tong amigo to si Bishop kung ingon ninyo nga si Pueblos lawom ang among istoryahan ani niya mo balik lang big tawanon kay tawanon man pug ko niya mo inom man ko sa una joker ko wala akong ko katugkad kay atong time di ay dili pa man to panahon sa kapanahonan karon kay to wala pa 2000 years 1995 98 ko nag-resign 1990 good ko nagsulod 86 pa ko nagsugod sa akong passion para kanang para nagsulod ko og mission dili mission kay mission magito kay wala man may saktong sweldo di ba Tama gid. hatag sa kogaling sa sweldo na mo to trabaho lamang tong walay personalan
kung kwentahon ako to karon. Kulay musugot, 500 lang imong bulan. Yang gasto pa ka, pigado kayo. Pagdawat na ko boy, anang nag-edad na ko 46. 46. Ang ito nga, paspas na to. Pag 40 na ko, 45, daga nang mutulo na ko nga, manambal ka, tampalan. Kasi sa una na, sa paristim pa ko, di ako sa simbahan na ako lang hikapo na ayaw po siya. Kaya na naman sa ko, kung gamiton ko na ako ang mga ayo ko niya, para kaniya, mayo sila, kung may kapanahonan pa nga mayo. Tama. Tagan, mabhilom lang gani ko sa una, nang mahilantan nga ako lang hikapon, pati nga lak, maulian po sila. Bisan ako, wala, dili lanim boy, kanang maingon bitaw sila nga, daghang magpakarong ingnon po na ako, pag sulod-sulod po, dag espiritu ko, ay na lang, dili mo, muagi magposes kay mo, balik mo sa tahanon. Nag-edad ko og 40 city, mga tansugod na ko din naamang ko kauban nga mananambal po sa una. Gusto ko kasi sila dito lang ko magpatambal nila. Sana mga tambalan nga iya sa espirituhanon sa tawhanon gani. Kanang ingon bitaw nila sa pare nga dito las pare pag exorcism dito manambal di magyapon ta kaduol dito mga kabos, di ba? Tama gyud. Di kaduol gyapon nila. Si Father Darwin asahay maulaw bi ako kay Katolik ko jud ko. Murag ang kono niya tanan dako bi ikatabang tong naa sa Badikaboy naa sa kabos kay ano man sigtuang gabi ko na sila ilantan ug sana tumayo biya pod nila kanang mga loya-loya. Sa una boy, dako ka kung pagtuan na kay ako mga bata sa una bag uming minyo. Puros doktor lang, tama? Tama gyud. Sa doktor lang, duha na ko ka bata. Mga tong isa pod ka amigo nako nga nagtambal yapon, nana nga kalibutanhon giloy-an niya sa kuabay kay dako ang kagasto dito. Excess gumi 32,000 ato. Dito na nakuha na ko, naayos siya. Wala may gasto ato. Hatag lang ko niya, sigarilyo ka nagtinda raman ko, di mo pumudawat og dako nga kwarta. Mudawat siya. Pero iba man ka lipay naman ka kabos anak tagaan ni mo gamay, di ba? Kaagbugas lipay na kay na. Hanto dato, nagdako niya kong mga bata wala na. Kaya siya nagdoktor dito na ko. Wala ka isay kanang magyaga-yaga mingon sila ka dito sa ila patambal. Experience na ko na boy ni dagko niya dito na nagsugod tanang monto ko patambal pong labad ako ulon mga sakit na ko mga nervous na inig patambal na ko dito mayon sila naamang kay nga tawag call ba nga dili nimo dawaton mo gid kasagaran ba magkatawa sila nako muklos na sila nako ko day ang priority nila kalibutan naman sila makahubad man sila. Tama gyud. Ako mismo naglibog ko. Anak ko nalipay na ko kay wala na ko sa simbahan kay wala na ko katungdanan, di ba? Wala na po ko sa Don Bosco, dili na po ko nag-resign na po ko, wala na ko katungdanan sa tawhanon. Matong nanapod sa ko ang una-una nga organizo na pod nako ang akong mga kaliwat Noynay Valiente. Matong time to naginom-inom lang ni kidno pre akong igagaw ningon sa nga kapitalan nato kay para mahiusa. Natumaw to ay layo man sa ko tomato watong nagpag minyo nako nigayon ko og ng kantidad baboy kay daghan man kog baboy sa una tong ipatawag nako sila nasugod tong igagaw pod nako ning follow up pod sila ni sugod to hindi ko na pod akong kaakuhan dito kay dali man ko makatukod og grupo kay bisan sa mong empleyado sa nagtrabaho mi ako gyapon ang nagtukod. Kung yung pag-abot di ako na po magtukod niya pag tukod na dako na magpakambyo na pod ko dito na po to sa among kaliwat po sa King Eunice tukod na po ako pakambyo na pod ko kumbaga ba nga wala ko interes nga magpermanente din kay gusto na ko naay mo sunod ako bisan dito sa simbahan sa una tudloan gyud ako sila unsaon pagdirect unsaon pagbuhat unsaon sa mga liturgy tudloan ako sila niya ako na isa kamo kaya niyo na kaya gusto ko nga dili lang ako permi na po'y sumusunod ay dali raman kayo matong nagpakambyon ako dre sige man ako akong konsensya sige ingon mapatong panahon tambalan ni mga masakiton ay mutabang sana ako niya mo na to akong kagulan kay kung musunod kuno ko niya
kining mga tao nimo sama ka nako dili na mangita nimo. Atong dili gyud ko modawat. Boy, di ko modawat nganuhan. Kay nganuhan, gusto bang ko nga ang ako ang mga parente dili magpalayo nako. Unya, pag-abot sa panahon, tong tunan ako tong gitambalan nako na ako man ang isa-isa bandugay nana. Pwede man ako na sa hinganlan. Gusto ko nga sila ra ang magtambal dili ko. Ay ang problema boy kay magwali man ko, abi ko sa una wala sa balaang kasulatan akong ginasulti. Tama? Tama gid. Organizer abi ako sa kuan sa una likto dili ko formators kuan dili ko biblical ba liturgical dili ko liturgical kung sa Biblia wala ko kaalam-alam nanudlo ka ng Bible study pero wala ko kaalam-alam o babot verse kaya dili mo ko ganahan aning mga verse good boy chapter kay libog kay paminawon kay ilukso-lukso. Tama gid. Kay na naman sa kung una-una nga ang Biblia ay adunay title sundugon yun nimo aron dili ka maglibog kay sa ending ana kay writer man ko sa una sa lokal kuan nga gud di ba buhat ko sa drama nya ako man direct sa lokal kuan nya ang teatro gud mga lokal lang gud kay sa drama ko no kinahanglan sa ending diha makita nimo kung kinsa ka ang bida kay dito sa primero ko basahon nimo kontrabida man tong naa dito. Anya ako amang timbang-timbang na sige naman sa sulti nako tanawan ni sila o nagdebate tanawan niyo wa gay usgan tanawan niyo dagang reliyon mo na boy ang reliyon ay na Kristiyano mo ini nagpalayo sa Dios nga naman mas maayo pagani itong Islam kay isa lang wala sila debate silang reliyon tungod kay tama gid. Mo dito sa unang sa eskwela bahin sa kanang formal education ipalayo gyud ko niya kay gusto man focus sa unang tag eskwela gusto ko ana ipalayo ko niya tud naana ko ang kaalam pre-control ko niya kay di ako no matuis nimo ang Biblia kung naa kay philosophy kung naa kay kalibutan mo nang naa sa balaang kasalatan balikon nako kubaron nako na sa balaang kasalatan di ba nag-ingon ang Ginoo kung ana-ana kaninyo ang kahibalo sa kalibutan non kaalam ayaw ninyo gamita nga magpalayo kanako mo na kasagaran boy ang daas og kahibalo sa kalibutan non boy magpalayo sa Dios. Sumod ba? Nag-ana na po ko. Contradict po ni sa mga pari. Ana, murag, magkutana lang ko sa kasing-kasing ba. Contradict po ni sa naas-taas. Kay si Kristo man di sa una, nag-atiman man, nag-alagad man. Tama gid. Wala mo ko nagabasa sa Biblia. Time to, nidako akong kaakuhan. Nag-ingon ko, Ginoo, kung maabot ang panahon, mag 50 years ko, makapundar na ko. Matapaspas ang akong negosyo di sa una. Kaya pa-eskwela ko sa bata na ko. Kasi alas 2 sa buntag, mata na ko ana. Alas 11, gamay ra ko katulugan for tawhanon lang to. Kusog man akong negosyo. Naampa ko yung mga farm. Murag miingon ako na si Mrs. na wala na ko'y pahuay. Dito, ituyo dito kay parang aduna ko'y kumbaga ba, makauman akong bata. Kay 50 years ang call na ko to. Abot sa 50 edad na ko, itong naghatag ko ninyo nang talk gani nga na-emotion ko nga duha ka bata na ako nakapasa sa board og ako na sa tunga mo to gift nako mo tong naingon ako Ginoo matuman ang imong kabubuton mo tong sadod ako sa ning dawat ko niya mo tong nakigsulti ko sa akong igsoon wala naman to si aning papa na gidawat nako tanan abi ko tambalang ko boy abi ko tambalang ko namatingala mo ko sa una di sa tapingan kaya ako pa man to nagtapping sa rubber ay mahal man to ang rubber alas 2 sa buntag magsundo ko ni Mrs. grabe to alas 3, 4 nagatudlo na siya nako pero ko manong sige man ko tudluan nga wala naman ko sa grupo sige ako na po itong gibitiw po ito nga magdala ko sa Amorion yun kaya na po ito akong igagaw nasalig na po na ako niya tanan dili na ako musulod matong in terms of politics kasabaan po ko sa akong misis o kung mga kaliwat kasi silang mga padaganon ko niya kapitan kay di ba dere ay sila dili po sila mamail kung na ako kay makita man nila birahon man ko na dili ko pasudlon og politiko humot ko kung diya ko
ang time tong hapit ng tako musulod konsensya na po ko pagkagabi kay magpakita na po siya sa akong hula-hula nga biyaan ba din nimo ang akong sugo nimo mo tong pagdawat na nako 50 edad atong sulod ko sa katong gisulay tukod og tori tupong sa langit tama din sa Biblia. Mara na kahusay ko niyo nagtukod og tori tupong sa langit ikanaog ang Dios sarang sulayon mo tong naapoy akong gitambalan dinhi nga gigamit pod sa musulay nako kung unsay ni sulod nako pasulod pod sila di ba naman na sa Biblia may tipon sa pondok kay sulayon ko may kanaog ang Dios sarang sulayon ko niya kay mo nang kanunay nang isulti nako ikasaba ni nako kay sobra ko nuko dili ko init dili ko kubugnaw sobra ko ka mapaubsanon ba dili ko mudawat dili man ko gid mapaytason kita magid ninyo di ba Tama gid. gusto ra man gani ko nga di ko ganahan gini honorable palakpakan dati man sana bisan din simple ra man akong gusto jud dili na pakarong inon tinuod na wala nga gihatag nako nila ang katungod patambalon nako sila diri lang ko yan desisyon nila niya kung mabugatan sila ako may magtambal gyapon kung mabugatan yan nanay minsayon ako tulo ka tuig tagaan ako tsansa sila kay naa sa wala ang kasulatan di ba naghusay ko ninyo sulat ni Timoteo no ni Pablo kat Timoteo no katabang sa simbahan naamang po dito kung akong kamot ay isang dahilan naamang ko'y kamot ug naa ko'y mata sila ang mata ug kamot unta yara matuman ang kasulatan putlon ug lugiton mo na karon itapon ako kay tawanon man bisan kamo di ba maagi mong tawanon di ba Tama gid. kay naa pa man wa pa man mo nagpakamatay sa kalibutanon sa kalisod mo nang dito paghuman atong passion gid ako grabe gitong sakripisyo nako kamo mismo atong napili pod nila nga tao dire sakripisyo kay nag-ingon naman sa dawatan ni kay adunay mahitabo umaabot di ba sa atong simbahan gani dire ningon gani sa kuao ingon sa kong kasi ingon siya mag-Bible mo o ako'y magtudlo sa pamaagi sa Bible dili ko magpakaon o mo na naman sa Biblia no di mo pakaon og lawas no di wala dito sa Capernaum kay mag-away ang dako nga simbahan mo tong week before nagsugod ta dinhi pagkasunod tuig nag-speak ko mo tong nag-away diha di ba diha na to si Bishop o dito si Father Nick saon na nag-away Tama gid. kung natinood yung giingon tungod sa garbo mag-ilog atong dako to basig sila mismo nakakuana na mo to naghila ko Ginoon na tuman jud kay tungod sa garbo gigamit nila ako na sila na nagpataas ay magligo mo tong ingon na wala na sa dito diri na ang prayer ko Bible ta yan na pa man tong duha nako kakauban mangtong sila pod ang mabugatan mamatay sila kung dili na ko tambalan matong naapoy mga gipang poses kay magpataas pod kumbaga ba ang mugamit ako espiritu mugamit pod nila nya huwad ba manang naa sa bala ang kasulatan panid-an ninyo ang sinultian ang nagbuhat ba sibo ba yang sinultian kay naahi nagpaginuginoo pod na mga huwad padis-Dios na sila kinalang tao yun nimo imong panid-an kay bisan ka na ingon nga kanang ingon niya nga sinampay sa panganod pwede na mabuhat sa sinsya daghan mabuhat karon sa tao magic ba Naghangyod. basi kanang patumba-tumba na mabuhat po na sa yawa mutupong yapon na ang katong naghiling o katong nagtambal nimo panid-an nimo yang sinultian binuhatan nga dili ba sa pabor sa tawhanon o kalibutanon Tama. sa kwadre di ba panidaan ko ninyo wala man tanang after dato og pobre parihara una dato ang mahatag kay naman sa balang kasulatan wala dato nga dili makahatag ug wala pay pobre nga dili makaampit nang nakigusay ko ninyo sa espiritu karon nung naglibog ka kanang mo reflect nako ako kaniadto wala pa ko kasabot dugay kay ko nadawat ani hantod gisulay ko dinhi haron murag kumba sa tablo pa murag kontrabida sila ba karon makasabot ko sa balaang espiritu kay gahi gid kog ulo sa una dili gid ko isog nga mosulti gusto lang ko magpaubos gusto lang ko maatiman anya kung
ako adin tagaan sila chance, ako ra pod ang madaot. Ako naman po pasangilag buang, ako naman po pasangilag kulto. Kay sila gamiton magpagkatawanan, dili man makita sa buhat. Mga tong sa una, ako ang tong gitipigan tanan, ang ilang sala, ako nang giangkon tanan kay nakabalo ko kay ako pod ang hinungdan dinhi kay dinhi man sa ako ang gitukod. Matang ikasaban ko ni sa espiritu, ang dili na ko gusto nimo anak. Dili ko isog ko numulaban, dili ko bugnaw, dili po ko init nya karon dayon mana ko kahit kog sinultian abi ko siya kay dili man ay si Papa din sa makita nimo ang espiritu, tao man siya, magpuy uban ka nato. Matong sulod ang espiritu konkreto na nako nga nagamit, dili na nako gihatag ganto sa uban kay kung ihatag nako sa uban pulihan man kasabad nga espiritu kay duha man ka espiritu sa kalibutan. Tama Kay kung kalibutan ho na siya, lain na pod ang mupuli ato. Kay naa namang garbo niya. Motong ako lang gikuha tanan ko matuman ang naa kanako ang tulo na ang kalayo tubig o ang kalibutan hon kanang green. Kumaga ang bagong yuta kay si Kristo dito sa langit. Motong gidawat nako tanan. Ako tanan anang wala na sakripisyo dinhi. Kaya ako ra magyapoy madaot kung akong ihatag ngadto sa uban ang katungod nga ihatag sa espiritu nako. Mga tong hait nako sulod yan, mga tong mo reflect na dinhi ka nako. Matingala po ko kay ako makita raman ako gamay hayag sa akong kamot. Mag Bible ko wala ko nagamit og mga di ba panyo lang. Panyo gid. Katong uban nga naa sa ubos pakitaon kay gumutuo tong nasa taas. Para kanon mga nakwali mga pastor nasa taas di gina mutuo sa labing ubos. Karon makita sila kung kinsa gid ang nagpaubos. Tama gid. Atong mga bata, primero mga bata pa to no. Antol katong mga atong dili kasaligan nga tao mo makakita no. Tama. Atong masakiton, nalugay karon ipakitaon na ang nag-anam-anam na sa pakita mo reflect. Dili ko Ginoo boy, dili espiritu ra ani akan ako. John 16 manang kanang John 16 di ba bata na kamot sa bata no kita no nagsigano. Nga akong naong sa pikas. Matang ipangita ng John 16 na mo din na niya sa ubos dato sa kataong tinaghimong kauban ng abyan di ba wala man ko nagbasa na sa no dungan naman tadi ano dungan naman tagtuon pero anong mahubad na ko tungod kay naa mo di sa balaang kasulatan dili na kinahanglan nga magtuon pa ko magseminar pa ko o manudlo pa ko siya da yang magtudlo na ko mo dito sa una nagtrabaho ko gi-prepare gyud ko sa espiritu gikan sa 20 na ko adto nagsaka ko mo na akong tinago boy bising matulog ko basi maglakaw ko na feel gina ko nasa kanako kay tuduan man ko niya usang pagsulti mo nang dako na akong tinago mo tang niingon ko na yan tinimo sa una mang nanganak na mig duha mang naa pagikoy dakong tinago nga dili pa nako isulti nimo goal kay siya binig unsa kay magabi minaron makita man ako kambyo ipiyong na ko akong mata makita man ako ang bagong yuta di ay karon ako natugkad mo di ditong bagong yuta masay makita na ako ang mga tao bulak sa langit mga anak dito hill abi ko kamutanan inana matanang ko sa akong igsuon si Noy Ben nga Noy makakita ba mo ani sa akong makita kung matulog mo murag pelikula ba yan ingon man di isa nga wala hasta ni Mrs. Pod wala di kay ko kakaiba di ako makita mo na ma-enjoy lang pug ko kung ako ra sara mo tong gidawat na ako oy adto ang mga nakasabot ko wala 33 good ang edad 33 ka tuig gyud nako so mo pod edad ni Papa Jesus 53 nako na konkreto kay pag 50 nako mao na to sa mata sa bisidod niya gisulayta tulo ka tuig pud to kita diri nga akong katabag nya karon ako anang natumantong kong ang dahilan god yung pagkasasala nasa balaang kasulatan mo nang naghusay ko karon maingon ko shot gid ta kay naagian mo na to nag-antos tama gid kay ingan tag buang ingnan ko kay ngano kung saksihon lang tato nila kita may nagtambal sa mga nabuang di ba tama gid no poses kita man nya kato sila dili man gusto nila taas kay boy manang mo reflex ako tulala pug ko kay maingon man sila di pagkukumutuon nila nga ang panagway kuno na ko nausab sa panagway ni Papa Jesus ng uban sulawan man magilak naman sila ya ang problema ra banana boy kay katong nakakita dapat mo saksi gyud para kay Tomas
Sultigid. Iya, ang buhat po dana sa kalibutanon, kung makakita ko sa managway ni Papa Jesus padulong sa kamatayon, dili Pas bulan na gani ka kay nakakita pa imong mata, nasaksi ka. Tama. Mo nang ingon nga nakakita ka pa nagpabuta-buta, nakadungog ka pa nagpagbungol-bungol. Mas maayo na nga basi ka nang mulanog mo usab akong tingog boy. Ako sa una natingala pug ko kay aktor ba ako, kabalo ba ako mo mag-change voicing. Manudlo ba ako anak sa una. Tama. Manang uban dili pumutuon ako kay maayo ko nung kumusab-usab. Tingala pug ko kay niingon ko Ginoo nagpakarong ingnon pa ba ko ani? Nakasala ba ko? Niya kung magsulti ko, di man ako madungog ang akong tingog. Pero naa sa akong kasing-kasing. Mo tong mo-probe po tong duha ng saksi nako nga mo ko na akong gisulti o kamo mosulti. Kay ingon di ko, nagtuon pod ko nila. Kapag nag-study po ko ba, ang naa sa akong kasing-kasing mo di mo gawas akong baba. Nya karon makabalo na ko karon. Unsaon ako pagsulti ninyo nga anang espiritu, paningkamutan ako og sulti sa tawhanon ko nga ako kay maura po dai isulti niya nga gikan sa akong kasing-kasing mo usab akong tingog. Anong kabalo ko kay kung mosulod na nako mo usab akong tingog, kumaga magtinalawan ko ba. Hindi na ko isulti ka basi musuko mo. Mo nang isog siya mosulti sa ko ano. Siya day mo puli sa akong kasing-kasing kay patay naman ko nakahatag naman ko sa akong kaugalingon pag 53 nako. Katugong ingon ko nga dugay kay ko nakaginawa. Nalipay na gani ko kapoy na kay ginawa. Naingon siya, amahan ibalik kini. Mo na karon nga dili ko bakakon sa basig sa election sa tawhanon, pirma tawhanon ako wala na ko kay di man ko bakako nakatugyan naman ko sa Ginoo. Karon mulampos lang ko nga siya ang gamit nako. Nga mo reflect ko. Ang problema na boy, ang problema na ko ana kana nakikita nga dili nila i-witness. Kay sama na nagpapatay ni Kristo. Tama. Dili ko Ginoo, dili ko pareha nang miingon anak ko sa Dios, ako ang tinawag, ako ang kalili, dili siya ang naggamit nako, wala ko naggamit niya. Kanang sige kagwali nga kami dinhi kana mo pangumpisa dia boy nagpataas na boy di ba naas balang kasulatan ang nag-ingon nga ni adto na siya sa langit Kanawag sa Diyos. kanawag sa Dios naas balang kasulatan pero ako boy dili ko makaluwas niyo sultian ta mo. Magsulti lang ko sa kamatuoran ug siya ang magtudlo nako. Gamiton ko ni Pablo, ni Tomas, ni Juan, kanang naa sa balaang kasulatan, itong mga balaan ba? Mga Kay hatag naman ako sa Ginoo. mga Amo nang dili na ko kalibutanhon. Tanaw kong kalibutanhon ko negosyo ko, nag-business pa ko, balik ko sa una. Kalibutanhon ko, gamiton ko sa iya sa gawon sa kalibutan. Tama. Amo na mo replik ko. Siya ang magbuot. Dili ko kabuot. Tama gid. Nga kato gani nga akong kadlo kag dapat isulti gito ang makakita. Pero mas maayo man tong hilumon nga nakakita kay gamay ra man siya kay kung labi ang tabian ka o kadang daghan kay kagkalibutanhon nga magawas imong baba, dapat mao po na imong pagawas ba. 50-50 ba kinahanglan balansehon pod nimo. Dako nagtulubagon boy, kanang giingon bitaw nako nga kung mamatay sila ay namubalik nako ani nako ha. Ay di man mo maminaw nako kung buhi mo. Bisa ka nang nagsulti ko. Shout out gani kanang sulti ko kanang mapari mga pastor ng Pasigarbo. Ako naman ang prangka. Dili na to gamiton ang Dios nga kita taas. Dili na to gamiton ang Dios nga mahimo tong andunahan. Dili na to gamiton ang Dios nga tagaan lang ta sa tao pinagi sa atong balaod, sa atong pagpapalakpak Pasigarbo. Naman nas balang kasulatan. Pasag dai nga ang tao mohatag nimo. Kay ang tao mohatag nimo kinasing-kasing iya na sa Dios. Pero kung magtao nimo pinagi sa imong balaod, panghulga, pagpasigarbo, iya na sa kalibutan boy. Tama gid. Tama? So, ang kuang gid ay nga timailhan nga Mo reflect. gamiton ka sa sa espiritu kanang pagbiya na ka sa kalibutan ng mga kuan. Magpakamatay ka. Kamatay. Tanawa karon ninyo. Biyaan na gid. Pare sa kuha. Naghusay ko karon bala ang kasulatan. Sa to pa, mo reflect nako ang wali gyud nga bisag ka mo maminaw, wala na hilaing huwad. Di ba? Tama gid. Reflect nako nga evangelizer no. Magwawali gyud kay ngano mahubad man ako kanang nag-ampo kitag amahan namo matuman ang pagbuot din sa yuta. Padis-diyos man na boy kung wala ka nagtuman kay wala man pud magisulti ano sa pagbuot sa Ginoo. Tama. Pasaylo kami sa among mga sala ingon sa pagpasaylo. Pa Dios na ka dito ka nagluhod sa patay nga krus. No wala man ka nakapasaylo. Mura nag-memorize ba? Ang pag-ampo boy, surrender sa Dios. Dili ka nang memorize. Kay bisag gamay bata dili ka baluan na ma-memorize niya na. Nya dili kinasing-kasing sa liog.
Tama po na panguros na to, putulon na to ang pagkabalaan. Kasing-kasing templo sa Dios. Wala nga nagtudlo ko niya pag-ampo kay mo amana mo, dili sa liog gikan na amana mo ang sa langit, dili. Kinahanglan di pa katong naigi posestre. Ako ayaw na, pagkaron ingno na. Pwede ra ka mo gamit og cross ana kay sa ngalan sa Pawa, mangita kag tangil-tangil ana, ayaw. Dili, parang huyupan na nato, oh. Amahan na mo ana ka sa langit. Pagdaygon ang mo na ang pagampo nga gikan sa kasing-kasing, di ba nay uban diri nga katong i-exorcism na to di kahuman. Dili gyud. Kung tawhanon sa atagan rosaryo, blisingan ako sa iyo ana, kay tawhanon man ka na may pagdumot di paghuman ato dili siya naluwas, di ba? Dire giak naman nato na nga tayhupan lang. Pag pasaylo pasilo amin naghako haluganay na sa ikidasing-kasing hilakanay na. Tayhupan lang na to. Di mawala. Naman sa Biblia, sa una, pag-ak na to na, wala man na to na nabasa, no? Katong mga apostoles, panayhupan lang niya. Pinagis sa tayo pagpawa. Pero boy, kung nang magamit ka sa iyong gibalaan, maigo ka to. Kung saan mong sala sa iyong paggamit sa kong gibalaan. Nga naman, makapahawa ka sa yawa, kaya nagamit ka sa iyong gibalaan. Ya karon kung kwaon na ang gahom sa Ginoo, mukwaon na si Papa Jesus kaning biyaan na taniya, ihatag na taniya sa espiritu. Siya na mismo kay espada siya. Tama. Ikaw ang nagamit anak nako kag tulubagon. Pwede to di. Tangil man na. Di na siya makalawas na to. Kalibutan hon na pagpahawa. Gibalaan niya na bisig kanang mas okay pa ni boy kaning naa sa kalibutan hon nagbuhat kag habak nga naman kay imo man ang gisakripisyohan. Ang kanang nagamit niya sa gibalaan niya, gieskulahan nimo na reverse psychology. Imong giusab nimo na kay gibalaan na ni Kristo, mo gamit lang ka ana, mga holy water. Dili ikaw mismo mohuli sa gibalaan. Kay tayhop lang nimo mahawa na. Mo nang murag artificial ba? Artificial nimong gamit pagpapahawa. Kumbaga ba kanang abono ba? Artificial nga abono. Mawala na siya. Dili gid sa sustainable ba. Kumbaga kung makuha nimo ng cross o maabot na 100 years o 200 years o 2,000 years karang mabalik naman sa puy. Bantayan ninyo ang binuhatan. Mahawa gani ang yawa pinagi sa tayo. Nya ang yawa mo sulti pa na. Kaya ang yawa mag-away-away biya. Liglahon ka na nila. Magpadiyos-diyos. Mo na kung nagbasa ka sa balaang kasulot makasabot ka. Nako. Mo na kung nagbabasa sila nga tinuod makasabot na ko. Yaman ang dili po kumadlok siya man ang tagihan ako. Sugot mga ni kung mamatay para sa mga bakakon. Sugot mga kung pamatay para anang mga hakog diaw. Nangadato na sila sa paggamit sa Ginoo. Naluoy man po ko nila. Nga naman. Pila na guta katuig di sa kagatos katuig danta. Tinulo sa tubig. Ako, pagidaraw na ko aron 50 mag-51 na ako, 51 na ako. Ako kabalo, ikan sa 50 na may 1,335 mga gilutos man ta sa una kiyak man na sama sa Macedonia kay ang bagong Israel ang bagong Israel laang Israel naman sa balaang kasulatan lainon ang bagong espirituhanong kusog ang pagpahawa sa yawa panidan mo pinagi sa tayo pagpahawa sa yawa pinagi sa kalibutan nun iya sa kalibutan kanya tanawa mga dato sila boy kini sakit ni sa mga tao sakit ni sa mga tao mapaitas sakit ni sa mga tao nagamit sa Diyos wala ko nagamit sa Diyos kundi ako ang gigamit ganun mo reflect man ako tanawa mga tao dito sila mutuo sa mo reflect ni sama ni Herodes naglingkod sa lingkuran ng pinasinunggan nagamit sa Ginoo ay kamog lingkod ay ko gamita nga mahimo mong halangdon di ba naman na nanis tanang balaang kasulatan ako ni reflect si Kristo nagalip at di man nag-alaga di ba asa ang panagsinunggan katong taas ba atong gialagad o ang gialagaran di ba kung tawhanon natural gyud nakamo katong gialagaran pero ningon si Kristo nganong nakatiman man ko ninyo tanawa nga kung binuhatan dinhi kaysa inyong gialagaran layo ra kay difference boy ma-explain nato na kung kita nakasabot kung nakaila ni Kristo si Kristo nagatiman si Kristo nagalagad si Kristo nagantos. Si Kristo umos dili pare. Siya ang tinuod nga pangalong pare. Dili sa pinili sa tao. Gipatay siya sa mga pare. Si Pablo sa ulo na siya. Mga apostoles, mga walay karano.
ang Diyos magpili, dili ang tao. Kaya kung kaalam na ganit sa kalibutan nun, iya ka sa kalibutan. Kaya magigmaon sa kalibutan, kaaway sa Diyos. Kaya ang kalibutan pero dili na iya. Kaya mo to si Kristo, iyang gipilit ang kalinaw. Kaya ang mga dautan dili sa gusto taon, dautang patyod, mo nagigamit na pud ang iyang pangalan, parang nag-ilog-ilog na pud, ug nisamot ka dautan. Tama? Sa nakadaghan hinuon mo, nisamot ang kadautan. Samot yun. Nga nas wala ang kasulatan, boy. Basa ka mo, minaw ani. Basta iloalang ko, medyo sakit-sakit ni, pero padulong magitas kamatayan ani. Padulong naman ta. Nga naman, walay tao nga magamot din sa kalibutan. Kadlokin ninyo ang Diyos. Ako, nahadlok ko sa Diyos, pero dili ko mahadlok sa kamatayan. Bisa karon, kuhaan ko sa Ginoo. Kapoy kay akong papel, boy. Kapoy kay boy. Sa tinaw lang, kapoy kayo. Ultimo na akong mga suod sa una. Ultimo na akong mga parente. Mga amigo na akong mga barit. Wala na po din kanina ko din. Sa una, pirmi na. Sa una, timani. Wala man ko nakig-away nila. Kung dili, nagsulti naman ko sa kamatuoran. Ang akong gipangita, katong dapig kaniya. Kung dapig kaniya, dapig ka na to. Diba? Kung dapig ka na to, sama ni Josue. May ang pari, ni tabag sa kasana. Boy, kung mahadlok ka sa Diyos, ako nahadlok ko sa Diyos. Wala ko nahadlok sa silong. Ano? Ang nahadlok na ko sa Diyos. Mulaglagit siya sa kalibutan. Laglagon yun, ang mga laglagon. Ang akong gihadlokan, boy, kay daghan pod na ako ang mga suod, mga parinti kaliwat, nga akong gihaguan sa una, maunta mo balik sa Diyos. Nawala na akong paghako. Sa diyang dito na ko sa man, napakamatay gihatag na ko akong kaugalingon ato sa Diyos, ug siya ang gamit na ko, wala na sila nangita. Tama gid. Busa, narana nila, kumusuko na ko. Bandit na po na ko eh. Tama no? Tama. Naamin sila sa balaan kasulatan. So, busa ang nakadungog ani, please subscribe ninyo sa Espiritu anong gasa kana lagi akong gipangayo ninyo. Kay ang Diyos nakakita kung unsa ang ato ang interest sa pasabot adunay kaalam nga mabot ko nato. Kinahanglan magkugi pud ta. Magkugi sa pagbasa, magkugi sa paminaw, sa espiritu dili magkugi sa tawanan. Siya ang nagamit na ko, bay. Tanawa ko nagasigarilyo mga ganito kay parang ipaila pud ako nga tao pud ko. Oh, mas maayo nang inunta nagpadiyos-diyos ta kaysa inung nagpayawa-yawa ta. Tama. May paminawon ta nga nang trabaho ta nga padiyos-diyos sa yes, kay anak man ta sa Dios. Na, mao na akong iyon kaysa nagpa Herodes ta. Na, pare-ari ta. Pakarong ingnon ta nga maalamon ta. Pakarong ingnon ta nga kahibalo ta mo to is, no? Tama gid. Dili na to makita ang Diyos sa atong baba. Makita sa buhat, boy. Makita sa buhat. Amen. Mo nang yang instrumento. Kung ikaon ka mo sa kong lawas, mugawas lamang ka lang sa inyong lawas. Kung dili ninyo, kuno-unaon ang pulang nakabalaan ka ninyo. Ana sa wala ang kasalatan ang gamiton sa pagkakam. Ayaw ka makabala ka, Rene Boy. Amen. Ako ang may bala ka niya. Nasayad ako. Mo galing akong gigamit. Naglisod sa pagsulti ka ninyo sa imong pangatana. Tama. Kaya nag-uulog sa siya. Tao siya. Gani. Kani ato ka dili siya musunod ka na ako. Iya pong itulak na to sa mga taong mapahitasan. Iya pong itulak sa mga taong nga nagagamit ka na ako. Apan pa din ninyo anak. Ang iyong sinuntian. Ang iyong binuhatan. Tanawa patay na siya sa kalibutan na. Ay alam niyo pugsa. Kay tungod ka niya. Diatag ako kagayon sa mga tao. Mabudapig ka niya. Ang gusto ka niya. Dapig ka niya. Amen. Ngayon ako. Ang gusto ka na ako. Dapig ka na ako. Ang Diyos sa kamatawaran. Kaya ang kamatawaran. May makatag ka niyong kagawasan. Ana sa balaang kasulatan. Ana sa otoridad. Salamat kanino. Rini Boy. Amen. Ang kanino. Salamat. Magauban unta kanunay kanino. Salamat. Hey! Okay. Oo. Salamat ko no. Anak, madami po ka pong boy.